Dear Father in heaven, you have answered our prayers. And thank you so much that we have reached this far in our week of prayer. Thank you so much for the ministry of the Holy Spirit, especially to those who are involved in the production of this week of prayer series. And we are praying, dear Father, that please bless us again tonight as we are going to study your words, and especially making emphasis on the gifts you have given to each one of us and how we're going to discover it and to use it for your honor and glory. And we're praying, dear Father, for the Holy Spirit to work through the speaker and to the Hope Channel South Philippines crew and to everybody involved in this production. And especially I'm praying to our viewers, to our listeners, please be with them, loving Father. Communication is always a challenge, but we know if the Holy Spirit is working in the hearts of your people, there will be blessings, there will be transformation, and there will be success. And thank you so much, loving Father, for hearing and answering our prayers. In Jesus' name, Amen. Kung maghisgot ta, mga kaigsuunan, mahitungod sa gasa sa balaang espiritu, dili gid nako malikayan nga magtan-aw ko sa usa kanisya sa akong wali atong naapog ko'y series diri sa Hope Channel nga giuluhan og The Art of Waiting nga naghisgot sa tulo ka sulugoon. Nga kani nga sugilanon o sa kani ka sambingay nga makita nato sa Mateo 25 bersikulo 14 ug 30. Na kabalo naman tingali ta kung unsa ni siya nga sambingay kay sa Mateo 25 manggod adunay tulo ka sambingay. Ang sambingay mahitungod sa ang una gid ana is may tungod sa napulo ka ulay ug dili ta malimot, no? O gisundan sa kani nga sambingay ang tulo ka sulugoon or actually sa in English the parable of the talents. Ang sambingay mahitungod sa mga talanton. O ang ikatulo ni ana ang mahitungod sa paghukom sa Dios nga gisasama sa pagbahin sa mga karniro ug kanding. Now, kabalo naman ta ani. Pero ang nakahatag kanako og kabug-aton nganong ganahan ko ana nga mga sambingay tungod kay nagapahidumdum kanato nga adunay buluhaton nga gibilin ang Dios kanato. Nga samtang si Hesus mikayab na ngadto sa langit, gibinlan giniyag buluhaton mga kaigsuunan ang iyang mga tinun-an. Now kani nga buluhaton, ang pagwali sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Wala ta niya gibilin nga maingon nato nga we are just groping in darkness or aduna tay mga kalibog or moadto lang ta nga dili ta andam. Gani ang atong Dios naghatag kanato og mga gasa, tagsa-tagsa gyud kanato. Og diri sa sambingay sa talanton makita nato nga do wala ga kaparehas ang gihatag sa Dios, ang kadaghanon wala ga parehas ang kadaghanon. Kay sa sambingay naay gitagaan og 5, naay gitagaan og 2, naay gitagaan og 1. Now, sa last nako nga sermon series ako ning gihisgutan nga ang Ginoo patas. Kay nganuman kay wala man niya giparihas ang iyang gipanghatag. Pero sa atong tawhanon nga una-una, nganong mahimo man ni nga patas nga wa man nagkaparihas. Nga na may 5, na 3, na 2, na 1. Gani, na 5, 2, na 1. Gani, kung tanawon nato kung hinatagay pa ni og mga ayuda, mureklamo gid ang uban kay nganong moingon sila nga dili man fair kay dili man parehas. Pero ang realidad mga kaigsuunan pag-abot sa espirituhanon nga mga butang, labi na of course nakailata sa atong Dios. Ang atong Dios patas gyud kay nag-ingon man diha gipangtagaan sila sumala sa ilang katakos. Kay musugot mog sa dili, kung maghisgot gani taog fairness, dili gina siya uniform. Mo nang makaingon ko nga pananglit lang sa inyong grupo nga adunay 50 ka mga miyembro, babay, lalaki,
og nagkalahi-lahi og mga sizes sa lawas, unya nagsabot mo nga maghimo mong uniform, magpalit mong t-shirt kay inyong printahan, for example sa Global Youth Day, unya karon kay ingon ang leader nga, aron patas gini, ato nga paliton nga size small ra gyud tanan. Dili baka mo reklamo ang uban kay naa may tawo nga triple XL ang sanina. So sa ato pa, kung imo lang i-uniform, dili gina siya fair. And it is also the same pag-abot sa buluhaton sa Ginoo. Mo nang kung tan-awon nimo, wa gyud giparihas kay dili pari-parihas og katakos. Pero kung unsa ang imong katakos og imong gamiton kung unsa gihatag sa Dios diha kanimo, imo gyung mabatnan ang tinuod nga kadaugan og ato nang masayran karon sa pagpadayon gani. Kung maghisgot ta aning spiritual gifts, makita na to sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 4 ug 7, nga gipasabot gayud ka nato kung unsa ang kaimportante ni ini ug unsay hinungdan ni ini. Ingon pa, there are diversities of gifts, but the same Spirit. Now, diha palang daan, ato giningtiman-an nga adunay nagkalahi-lahi nga mga gasa, pero usa lang ang balang espiritu nga nagagahom ni ini. Ingon day niya, there are differences of ministries, but the same Lord. Diri na. Maghisgot gani tag ministry, lahi-lahi gyud na. Dili pa sabot nga maghisgot tag ministry kanang trabaho sa pastor, mao na yung ministry. No. Ministries have different maingon nato forms, kinds and forms and colors. Maingon taganig ministries nagkalahi-lahi siya pamaagi kay ngano man nagkalahi-lahi man ang panginahanglan sa mga tao. Now, ingon day niya. And there are diversities of activities, but it is the same God who works all in all. So, diri pa lang daan, gibalik-balik, tulo pa lang gani ka bersikulo na yun siya. Adunay differences, adunay diversities. Pero usa lang bala ang Espiritu, usa ra nga atong Ginoo, usa ra ang Dios nga nagalihok ni ining tanan. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Pero ang pinakaimportante sa tanan, nga bisag unsa pa na nga gasa ang naa kanimo, o kadaghanon ni ini, maura gihapon nga balang espiritu nga magalihok, diha kanimo, aron mahimo kang madaugon. Gani, bisan pa sa Roma 12, naghisgot kani og nagkalahi-lahi nga mga ministries na ay sa teaching, administration, faith, leadership, prophecy, discernment, nagkalahi-lahi na. Naamang gani, unsa gani ni kanang spiritual gift nga ginatawag na celibacy. Unsa gani ning celibacy? Kani ang usa ka gasa nga kung diin ang tawo, dili na gid siya maminyo. So, naa na siya mga advantages o naapon na siya disadvantages o dili maminyo ang tawo. Mao na nga giingon gyud to nga gasa kay dili man tanan makadawat ni ini nga klase sa gasa, no? Dili tanan makaagwanta ni ini. Now, so unsa man ning mga spiritual gifts? Ingon pa, spiritual gifts are special abilities or capacities given to Christians by the Holy Spirit to be used for the betterment and upliftment of others. So makita ninyo, this is actually for service sa imong isig katawo. They are not natural talents. Yes, some gifts may align with natural talents, but spiritual gifts are supernatural empowerments from the Holy Spirit that are meant to edify, encourage, and strengthen the church and the world. So ang tumong sa ginatawag nga spiritual gifts, dili para sa atong kaugalingon nga benepisyo. Ang spiritual gifts, special nga gihatag sa Dios aron imong pagagamiton sa pagserbisyo sa imong isig katawo. Mauna nga akong balikon, tanan kita nakadawat ni ini. Nagkalahi-lahi lang siya, wala pod siya nagakaparihas ang kadaghanon, kay naay tawo nga daghan gyud nga spiritual gifts ang gihatag sa iya, pero sumala sa mao nga sambingay, naapoy usa ka tawo nga usa ra gihatag usab kaniya. Mao na nga pag-abot sa ministry, hinumduman nato ni mga batanon, walay ginatawag nato nga one size fits all. Because whether you like it or not, bisag unsaon nato ni, one size does not fit all. Especially
sa buluhaton sa Ginoo. Pero unsa may pinakaimportante sa tanan, no? It doesn't matter how much talent you have. It's about what you do with it while it's in your hand. Mao ni ang ako gyud nga natun-an samtang ako nga gibasa o samtang akong gipamalandungan ang sambingay mahitungod sa mga talanton. Kay naa man lagi nakadawat og 5, nakadawat og 2 nga ilag yung gigamit, ilang gi-invest og nakaginansya gyud sila. So panahon sa audit, wala sila na ulaw nag-atubang ngadto sa ilang agalon nga nagasimbolo kang Jesus Christ nga sa pagkayab niya sa langit gibinlan taniyag buluhaton, pero apan moabot gid ang panahon nga i-audit ni sa Ginoo kung giunsa nato ang mga talanton nga iyang gihatag sa atong mga kamot. So it's not about how many, it's about how faithful you have been sa gihatag gipiyal sa Ginoo diha kanimo. Kay naa man lagi nahitabo mahitungod sa atong tawo nga nakadawat na lang gani og usa, ang gihimo pahinuon niya ni kalot sa yuta o gilubong ang mao nga talanton gitabunan, nagtuo siya nga maingon na to nga sa pag-safety niya, sa pag-safety o sa pag-secure niya sa mao nga talento, abi niya nga okay ra siya, wala na siya'y obligasyon. Apan panahon sa audit sa iya nga agalon, ang giingon hinuon sa iya, og kining walay hinungdan nga sulugoon, gitawag pagid siya nga tapulan og dautan. Giingnan dayon, ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Pasabot nga ang mao nga tawo gisilutan og kani nga silot kung imong tan-awon silot man ni sa impierno. Unsay hinungdan? Kay kani nga tawo wala gid niya gitagaan og pagtagad ang gasa nga gihatag sa Dios, ang obligasyon niya, ang duty niya nga supposed to be mauni ang normal nga reaksyon sa tawo nga giluwas sa Dios. Ang pagserbisyo ngadto sa iyang isig ka tawo, paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios. Nganong nakaingon ko niya na bag-o pa ko nakasulod sa ministry, pinaagi sa pagboluntaryo nako kaniadto. Meaning, nahimo ko nga full-time nga missionary. And then eventually, nag-serve ko sa mga young people. Dili gyud ko kalimot nga samtang ko nagabasa sa mga maingon na to nga mga manuals na to kaniadto sa Youth Ministries Department. Kani nga slogan kanunay ginako makita nga nag-ingon, salvation and service. Unsa maning ako magud na malandong ko niya because it's a very simple phrase, duha ra ka pulong, salvation and service, pero grabe ka importante. Ngano man na? Kay diha na ko na-realize nga tungod sa kaluwasan nga akong nadawat ngadto sa Ginoo mga batan-on, ang natural reaction gid nako ani is ang pagserbisyo sa akong isig ka tawo. Because the byproduct of the joy and happiness nga imong naangkon tungod sa kaluwasan, gusto usab nimo kani ipasayod ngadto sa uban. Gusto usab nimo nga ang imong kalipay ma-experiensyahan sa uban. Kana bang dili nimo ma-reconcile nga kung ikaw nga tawo nakadawat og kaluwasan, libre nga kaluwasan gikan sa kinabuhi nga wala nagkadimao, dili gyud ma-reconcile nga dili ka madasig sa pag-apil sa buhat. Mao na nga, bisag wala ko'y nasabtan kaniadto, kung unsa ng missionary work, kay bag-o pa man ko nangalagad sa Ginoo, pero kay aduna ko'y pagbati nga dako kayo kog utang kabubuton sa akong Dios. Pag-open sa ako, sa idea mahitungod sa missionary work, kana bitang mag-full-time yun nga mahimong missionary, wala gid ko nagduha-duha, ni-intra gid ko. Kay nag-join man ko og Sulads missionary work. Wala ko kabalo kung sa'y buluhaton sa Sulads. Nitambong ko sa training, kay ko yung mga nasabtan, ang nakapadasig na sa ako itong mga devotional, pero ang uban nga mga skills nga gipresenta, nga among gipractice, dili kayo na ako ma-internalize. Pero niadto gihapon ko sa mission field. Pag abot na ko dito, wagay ko kabalo unsay akong buhaton. Unsa akong gibalon?
ang kanirang desire nako nga mutabang sa akong isig katawo. So dito pa ko nagtuon, bisag unsay akong nakita nga kinahanglanon, nanginahanglan nga adunay magwali nila, aw bisag di ko kabalo muwali, nagwali gid ko. Kay dito pa man ko nag-start, kay di pa man ko kamao magwali. Arang-arang na ron kay maka istorya ko sa tubangan, bisan pagani nga mga kamera sa ni og mga crew na nato atong kauban diri maka istorya naman ko. Pero kaniadto di gid ko kamao, pero akong gibuhat. Gitun-an ako ang lingwahe sa mga tibuli kay mga tibuli man ang akong mga gipang serbisyuhan. So in order for me nga maka-preach ko nila, maka-teach ko nila, gitun-an ginako ang tinibuli. Kay nga naman natanaw na ako mga kaigsuunan nga diri ko makaserbisyo kanila. So nagtuon pa gid ko. Kung manguma sila, mutabang ko dito sa uma. Kung namanday sila, mutabang kong pamanday. Kung nakita na kong hugaw ang palibot, gitabang ko og panghinlo. Kung unsay nakita na ko nga kulang sa komunidad, bisag dili ko kamao na ning kamot ko nga magtuon aron nga makaserbisyo lang ko sa akong igsig katawo. And sultian ako mo, by doing so, in giving service to others, na mahimo nga nalig-on ang akong pagpangalagad sa Ginoo. So kung unsa ako karon pag-abot sa buluhaton sa Ginoo, I know this is a byproduct of my constant involving in the ministry of God until nga na-realize na ako that I have to proceed to pastoral ministry. Kay ang pastoral ministry, usa lang ni sa daghan kay mga ministries nato sa atong iglesia. So I joined the pastoral work and nalipay ko sa Ginoo nga gitugutan niya kani. So, ang pangutana lang karon sa daghan kay mga batan-on nga naagay mga mangutana sa ako, pastor, unsa man ako pagkabalo kung unsa akong spiritual gift? Naay mga pamaagi how to discover your gifts. Now, number 1, ampo gyud. Always begin with prayer. Why laing makatudlo nimo kung sa imong spiritual gift ang Ginoo? Pray and ask God to you into identifying your spiritual gifts and or special talents. Pangayuan as Ginoo, hangyo as Ginoo. Kay sa tinuod lang, bisan pag kita na ni ato na ning lawas, kitay gahuna-huna, pero di pa kita kaila sa atong kaugalingon. Wa pa gid nato natugkad kung kitsa ang tinuod nga kita, ang Ginoo lamang, ang all-knowing nga Ginoo nato, siya gay nakabalo sa atong una-una og kasing-kasing. Mo na nga dito kita magdangop sa iya. Muhangyo taniya, Ginoo. Sulti ragyod ko, tultuli ragyod ko, kung unsa gyoy gasa nga naa sa ako. Diha kita mag-start. O tingali, ang uban mo ingon nga, sige raman may ampo, pastor, pero wa man gyapon, libog man gyapon mi. Of course, we need to be patient when it comes to prayer, especially samtang kita gapaabot sa tubag sa Ginoo kay nagay mga rason. Nganong naay mga delays, but eventually, sa espesyal nga pamaagi sa Dios sa pag-communicate kanimo, imog yung masayran kung unsa imong spiritual gifts. Ikaduha, do the spiritual gifts assessment of the General Conference Youth Ministries website. Pinaka-practical ni. So ikaw batanon, kung interesado gyud ka niini, mag-effort gyud ka nga muadto ka sa atong website sa General Conference, no, sa Youth Ministries nga portion. Tanawon nimo dito and you take that spiritual gift assessment. Gani gihimo na ko ni sa atong mga missionaries sa 1000 mm. Kay ang akong una-una manggod nga mas effective gyud ang usa ka batan-on kung kabalo na kadaan kung asa imong passion, kung sa imong strength ug unsa imong spiritual gift. So gipatake na ko sila until no nga ang usa sa atong missionary I think dili na lang ako i-mention niyang name. Pero pag-take niya spiritual gift, ang niresulta nga pinakatap gini ang spiritual gift is hospitality, service, and giving. O giingnan dayon nako siya. This is wonderful kay at least karong nakabalo na ta. Do nga makita na daan sa iyang kinaiya nga manggihatagon siya kana bang wala gid siya bagulbol sa pagserbisyo sa iyang isig katao. Pero ang nakanindot ingani, ma-enhance magud nato atong spiritual gift kung kabalo na tadaan kung unsa ni ug makatabang gyud ang atong assessment.
So, ga-answer ka ana. And then, ang result, pag abot, makaingon ka bantog ra nga ganahan ko ani. Kay mao gini akong spiritual gift. No, for example, katong akong gikuan ganina atong missionary, kay iya man dito is service giving and hospitality, giingnan nako siya. I-pray gid mo sa Ginoo nga magiyahan ka nga basin, no, itugot sa Dios nga mahimo kang dato. Kay ngano man ingon nako sa iya, kay kung madato ka, mas ma-exercise ginimog maayo ang imong spiritual gift. Daghan kag matabangan nga mga tao. Kay kung pananglit ako'y madato, tingali, wa ko kabalos kung ko galingon, nga aduna di ay ko'y pagkahakog. So akong kadato, maupay hinuoy akong ika-impirno. Pero sa tawo nga manggihatagon, kung tagaan og daghan, mao na hinuoy makatabang niya nga mamalig-on siya sa iyang pagpangalagad, mutubo iyang pagtuo, kay ma-exercise man niya iyang spiritual gift. Dili pasabot nga kinanglan patamadato, kay ang tawo nga manggihatagon o matinabangon, bisag wala-wala na, bisag limitado kay na, mutabang gina. But what I am saying is, pwede patingali na to ma-enhance pagyod kung unsa atong spiritual gift. Kay ikatulo, nag-ingon, once you have identified your passions and strengths, look for ways to naturally help others using these gifts. O, mao gini, the more na to nga ginagamit atong spiritual gifts, the more ta nga maga-improve ni ini, the more nga mas nindot ang atong paggamit ni ini, o the more pagyud nga kalidad ang atong pagtabang sa atong isig katao. Mao to ang akong giingon ganina. So kung nakita nimo nga duna kay gift sa pagpanulti, or na kay gift sa wali, na kay talent ni ana, you improve. How? Of course, magtuon ka og maayo. Magbasa kag mga libro. Mamalandong ka sa mga leksyon sa kinabuhi, kay mao man ni ang imong i-share sa imong isig katao. Panahon nga ikamuwali, naagi ka ikasulti. Kay dili man pasabot, nga mauna na imong gasa, pwede ra gid nga dili ka magtuon-tuon, and then pagkahuman, sa panahon nga ikaw na ipasulti, naa ka ikasulti. Unsa may imong ikasulti, guway nabutang sa imong nauna. Mao nang dili na ko makalimtan, no, ang ingon ni Dr. Jimmy Adil, di ko kalimot na ana. Ingon pa niya, the Holy Spirit will use us according to the preparation or the way we prepared our tools. Kung unsay naa diha kanimo. Mao lang bisan ang musician. Dili pwede nga bisan pag talented na sa music nga mo perform lang nga wala nagpractice. Dili na ko'y kalimtan ang usa ka batan-on nato kanito sa Mountain View College. Grabe gid siya kamaayo mo violin. Pero pag istorya nako sa iya, mo minimum gid siya 4 hours every day nga mag-practice siya. Consistent nga pag-practice. And imagine that, iya na ng talento daan. Maayo na siya. Pero di gid siya muundang og practice. So the same with our spiritual gifts, the more we use our gifts to serve others, the more man hinuon nato nga ma-strengthen kani. The more nato kani nga ma-enhance pagyud so that we can help others. Now, ingon sa number 4, the more you use your gifts, the more efficient you will become. Remember that God does not always call the qualified, He qualifies those He calls. Now, ato gining timan-an, nga kung kita gani, gasigi naggamit kung unsay gasa nga naa kanato, mahimong efficiente gid kadugay. Kay nga naman, atong hinumduman kaning phrase nga nagsunod diha, do nga ako ni nga gikuan sa ato gyud mismo nga akong gikuha kani nga mga idea mismo gid dito sa atong source gyud sa atong week of prayer. Nag-ingon siya, dili sa tanang panahon nga ang gamiton sa Dios katong maingon nato nga qualified na nga mga tawo. Sa maning qualified nga mga tawo? Tingali pag-abot sa diploma, tingali pag-abot sa mga certificate, or maingon nato nga naagay ikapakita gyud nga naka-involve gyud og training, or maingon nato nga apparent gyud nga mao gina ang iyang talento, qualified gyud sa trabaho. Mao na nga dili sa tanang panahon mao ginay tawgon sa Ginoo. Kay naay mga tawo nga bisag wala pa nila na manifest ang ilang mga abilidad, but on the process tabangan sila sa Dios nga mahimo nila nga maingon nato nga ma-enhance nila kung unsay gitugot sa Dios alang kanila.
Now, manay importante kay ngano man, ang saad sa Dios sumala ni Sister Ellen G. White, all His biddings are enablings. Basta tawgon gani ka sa Dios, o aduna siya ipabuhat kanimo, siya usab ang maghatag kanimo og katakos nga imo kani nga mabuhat. Iya kang bansayon, iya kang tabangan nga kung unsa man galing ang imong buluhaton karon nga moabot ang panahon nga mas ma-perfect, no, atong gamiton ang word nga perfect kay kana bang mapaningkamutan pagyud nga mas maingon na itong epektibo ug efficiente pagyud ang imong paggamit niini. Ing ana ang atong Dios. Kay lagi naay nag-message sa ako gani nga ingon pa niya nga pastor, nganong kanibang atong pag-ordina og mga pastors? Unsa may basehanan ana kadaghanon sa bautismo? Kung gamay ka bautismo, dili ka maordinahan. Nga ang maordinahan ra daghan og bautismo, ingon ako dili gid nga na atong sistema. Dili ang ginatanaw ang numeros bautismo para maordinahan ang tao. Daghan nga mga aspekto sa kinabuhi sa usa ka pastor nga maoy basihanan kung siya angayan na ba maordinahan. Gani ang akong gireply, usa sa pinakadako niya na ang kinaiya mismo kay balaan og sagrado kani nga buluhaton. Ginatanaw sa atong mga pangulo kung kinsay nakita nga angayan. So ang akong balikon, usa lamang kana siya. And of course, ang imong pagpanrabaho, imong relasyon sa imong isig katawo, so kung makita gani nimo ang mga evaluations nga ginahimo nato, ga-focus more on our character. Kung unsa ta mapaniobsanon, kay unsaon manimo ang tawo nga grabe ka bright, mingon tag bright kay daghan daw kahibalo, pero ang kinaiya wala nagkadimao. Kay mas gamiton pagid sa Dios ang tawong mapainobsanon. Ang tawo nga humble na daan sa iyang kaugalingon kaysa sa tawo nga daghan untag abilidad pero nahitabo nga mapuno sa garbo tungod kay nagunahuna siya nga mas maayo pa siya sa uban. Ako ginang ginabalik-balik, lisod kay gamiton sa Ginoo ang tawong garbuso. Kay imbis nga ang iyang pagpagamit mahimo siya nga panalangin, mahimo na hinuon nga tunglo. Kay dili kani mahimo nga tingali no maingon nato nga kung ikaw magudtawo nga mapuno ka sa garbo tungod sa imong kaabilidaran, unsan lalay mahitabo sa imong kinaiya? Matabangan baka nga mahimong mapainobsanon tungod sa imong pagpagamit, or basig makaingon ka sa imong hunahuna nga dili gini nila mahimo ug wala ko. Nagunahuna na hinuon ka nga ikay may pinakaimportante sa tanan, ug basin moabot ang panahon nga maghunahuna ka nga bisag ikaw na lang sa imong kaugalingon, bisag wala nay paggiya sa Dios, mahimo ra gihapon nimo. Kay ang tinuod pag abot sa bulaton sa Ginoo, ang Dios ra gid nato ang pinakaimportante sa tanan. Tanang ginahimo nato diri para kani sa paghatag og himaya sa atong Dios, pinaagi sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong pagpagamit kaniya. Kay si Ginoong Hesus ang atong example sa tanan. Nga bisan pa siya Dios, wala gid niya gihunahuna nga diri ra gid kus langit, kundi mas gipili niya nga magnaog yun sa kalibutan, magpakatawo nga sama nato. Nga kung diin gihukasan niya iyang kaugalingon sa iyang pagka-Dios ug nahimo siyang sama kanato nga pwede ra masagpa, pwede ra paninghuton, pwede ra manimaho, pwede ra masakitan ug kabalo na ta kung giunsa sa pagtamas-tamas sa mga tao hangtod nga gilansang siya didto sa cross. Gipili niya na aron nga mahimong ihemplo alang kanatong tanan nga ang pagpaubos sa kaugalingon mao ni ang pamaagi sa Dios sa pagpataas, mao nay prinsipyo sa langit. Gani magisgot ang mga gasa. Dili ginako malikayan nga magisgot ani ni Andrew. Ambot lang og nakailatan ni Andrew. Tingali ang uban makaingon mo nga si Andrew asa ganyan na naman na sa Bible. Yes, of course. Kay si Andrew usa kani siya sa mga tinun-an ni Hesus, usa sa mga disipulo. Pero kani si Andrew, makita man nimo iyang sugilanon sa Juan Kapitulo 1, Kapitulo 6, o Kapitulo 12.
So John 1, 6 and 12. Now, dili na ko hikalimtan na kay 1, 6, 12 raman. Pero diha, sa mga sugilanon, kung i-mention gani ang pangalan ni Andrew, kabalog yun ang writer sa gospel nga. Dili kaayo siya ilado. Kay nga naman, pagbutang maggunanag Andrew, gisumpayan dayon na siya og Simon Peter's brother. So, mura nagnahimo niyang apelido, nga tawgon siya nga igsuon ni Simon Pedro. Nga naman na, kay si Simon Pedro, kailata. Kay mauna siya ang usa sa mga sabaan nga mga disipulo ni Hesus. Pero kani si Andrew, yang igsuon, opposite kang Simon Pedro. Hilumon rani kay wa man kay tay makita nga mga records nga daghan kay siyag mga istorya. Kay kung makita ninyo si Andrew, yang sugilanon sa Juan Kapitulo 1, siya ang una nga nakaila-ila kang Hesus, unya ang iya dang gibuhat, iyang gitawag ang iyang igsuon nga si Pedro, gidala kang Jesus Christ, gi-introduce niya. Sa Juan Kapitulo 6 usab, ang sugilanon diha, nga samtang si Hesus niingon sa iyang mga tinunan nga, pakaunon nato ning mga tawo nga, ingon pa sa mga scholar, more or less, naa sa mga 10,000 ka mga tao, kay ingon pa sa Biblia, 5,000 to ka mga hamtong nga mga lalaki. So na may mga babae o mga kabataan, suprating daghanag yun. Wa man sila kapakaon, pero ingon ni Andrew, Ginoo, naarabay bata direo nga naay 5 ka tinapay ug 2 ka isda. So si Andrew gyapon ang nagdala sa mga bata kang Hesus. And then nahitabo ang grabe ka nga mirakulo kay napakaon ang tanan. Og sa Juan 12, nausab mga hintil, mga Griego nga miduol ngadto sa mga tinunan ni Hesus nga ingon sila, pwede ba nga maistorya namo ang inyong agalon? Di sila kabalo kung saon nila. Kay mga hintil ko to, unsay may ilang buhaton. Pero ang ilang gitawag, si Andrew o si Andres. Kay mauna ang nagdala sa mga hintil ngadto kang Hesus. Kay ang abilidad ni Andrew, timan-an nato ni mga batanon, usa ka abilidad nga simple ragid kaayo. Usa ka gasa nga grabe ragid kay ka simple. Makaingon tingal nga usara man gito katalanton. Pero kung iyang gamiton, diha nagakahitabo ang mga mirakulo ug dagko nga mga butang. Usa ka abilidad ni Andrew nga ato kani nga gidasig sa atong mga batanon nga ilang i-embody nga mahimo nilang kabahin sa ilang ministry. Nga gihimo nato usab nga title sa atong camping diri sa North Central Mindanao Conference kini adto gitawag nga Andrew's Camp. Kay ang abilidad ni Andrew ang pag-abi-abi ngadto sa iyang isig katao, pagpangimbitar sa iyang isig katao. Dili parehas sa mga magwawali nga naa perminti sa atubangan sa mga tao, ginapakpakan sa mga tao, ginadayig sa mga tao, naatubangan sa kamera pa rin akong gibuhat karon. Si Andrew naara kanunay sa backstage, si Andrew naara sa daplin, gapaabot lamang kung kanusa nga magamit niya ang iyang abilidad. Kung muingon og pangimbitar og mga tao, maunay abilidad ni Andrew. Dili siya mauwaw. Kay kabalo siya nga kung i-introduce niya ang mga tao kang Jesus Christ, aduna gyoy mahitabo nga kadaugan. That is Andrew. Og ang iyang simple ragid kaayo nga gasa. Pero pinakaimportante sa tanan, kay ako ganing ginabalik-balik sa mga kaigsuunan, bisan pag-unsa kanindot atong programa, bisan pag-unsa kanindot atong mga stage, nga gi-dekorasyonan panahon sa atong mga events. Pero kung walay tao nga sama ni Andrew nga kabalogyod mangimbitar og mga tao, maingon nato nga mapakyas ra gyud ta, ma-disappoint ra gyud ta. Pero basta gani nay Andrew sa atong mga kaubanan, mapuno gyud og tawo ang atong mga venues, bisan pa ang atong mga wali publiko. Nakaapil ko og urban ministry kaniadto way back in 2013 dito sa Luzon, no? Nahimo tang representative sa atong union kaniadto sa ginatawag nga 1 year in mission nga sa tibuok division nagkuha og mga representative nga mga batanon, nag-abot mi didto, then ay training nga nahitabo. At the same time, naghimo big mga ministries. Dili na ko hikalimtan ang panahon nga kung diin, gi-challenge me nga as our project nga maghimo mi o gitawag na to nga care group
or small group dito sa syudad mismo. So, na-assign sa Pasay City, na-assign Balitulumi ka grupo, na-assign dito sa Quezon City, o kami na-assign mi sa Makati. Now, ang Makati, grabe kalisod nga area. Halos tanang mga tao busy. Syudad gyud siya nga, kaning syudad gyud nga, ang mga tao halos dili nimo maistorya. Tungod sa kabisi, dito po nimo makita ang mga elite nga mga tao, ngayon tag mga elite, kaning mga kwartahan gyud. So, ang challenge sa amo is how are we going to approach people and then ask them to join our small group. So ang gibuhat nato dito, nagimo taog atong small group sa usa ka cafe. Now, kay ang mga cafes manggod no sa mga syudad, mao ni ang matawag natong mga water holes nga didto mag-abot ang mga tao. So, nahitabo ang uban nga mga grupo naka-establish na sila sa ilang small group. Grabe kapaspas. I think na-late na may mga 2 weeks. Until nga, nag-meeting dayon mi sa among nga grupo, ang ako dayon nga nahuna-hunaan, akong gisuggest sa ila. Ingon ako nga, para gyud nga mapaspas ang atong buluhaton, I think it's very important nga makabaluta sa atong mga spiritual gifts or talents, o abilidad, o atong passion. Ingon ako, let me start. Ako, kaya nga akong training is teaching. Ingon ako, kung inyo kong pahimuon og mga modules og mga activities akong isulat, I can do that. Ingon ako kay naanad man mi magsulat og lesson plan. Unya, ingon day nako to sa akong friend nga sa among kauban nga Indonesian. Ikaw ingon ako unsa may talento nimo. Ingon niya, kabalo ko sa music, kabalo ko mo gitara, kabalo mo kanta, ingon po niya kabalo pud ko mag-edit sa computer like mga graphics and mga unsay mga unsa ganini, mga designs. Ingon na niya, katong isa, akong gipangutan-on sa po imo, ingon pa niya, in our country, kuan ko, drummer ko, kabalo ko sa music, o kabalo po sa music. And then, nag-usa-usa mi og unsay maamong mga gasa. So, diverse gidaya among gasa. And then, ingon ako, mag-start na ta sa atong small group. So, dito mi sa cafe, among gihimo is, mangimbitar mi og mga batanon and then among librehon dito and then mo stay sila kay naay activity nga himuon. Pero pag sugod na mo, wa pag may mga friends. Pero naa may kauban. Nga iyang abilidad. Simple ra kayo. Siya'y kinabataan, siya'y pinakabata namong tanan. Pero ang iyang abilidad, parehos kang Andres. Unsa iyang gihimo? Nitindog siya dito sa busy nga kalsada. Nga samtang galabay ang mga tao dito perting bisiha. Pero dili gid sa mauwaw, magkamusta sa mga tao, gipang shake hands sa mga kamot sa mga tao. And then sometimes siya naga-shake hands, iya dahil pangimbitaron. Ingon niya nga, sulod ta dito sa coffee shop kay manglibre on sa makaha. Of course, ang mga tao, bisag paglibre nimo sa ilang kabisi, sa ilang trabaho, so magsigig pamalibad, pero siya dili gyud mo undang sa pagpangimbitar sa mga tao until wala pa isa ka oras, napuno na ang coffee shop og mga tao. Kaya perting daghanan na iyang na-invite. Tungod sa kadaghan, ako na lang yung nagawas, ako na lang siyang gibadlong ngayon ako nga tama na. Perting ng daghanan ng mga tao nga muintra sa atong small group. And then, eventually, dili na may masigo dito sa coffee shop. Kinanglan pa may mag-rent og dako-dako nga room like dito sa Chowking o dito sa Jollibee nga sila hall dito para lang gyud masulod ang mga tao nga sa regular namo nga pag-meet sa atong mga young people. Nakahimo gitag small group dito gani gibisita pa kita sa presidente sa General Conference kaniadto tungod kay nahimo nga model ang ato nga small group tungod sa kadaghan nga mga naga-intra nga mga batanon. Kay nganuman dili tungod kay nindot ang programa. Dili tungod kay may nato nga magsigitag panglibre sa ilang di man sa tanang panahon. Dili tungod kay mga gwapa o gwapo me. Akong nakita tungod kay nagamit ang gasa. Isa ka simple nga gasa sa pag-abi-abi sa isig katao. Mao ang nakita nako nga nakapadaghan, nakahatag og kadaugan nga nagahatag ka natong ideya mga young people. It's not of how grandiose ang imo nga gift or unsa man na ka bongga ang pwede mahimo nimo tungod kay naa ka sa frontline or maybe naa ka sa spotlight kanunay. Sometimes kaning mga simple ra kaayo nga mga backstage nga mga abilidad
maugay hinungdan nganong madaugon ang buhat sa Dios. So, baliko nako, matag-usa ka nato naagi tay mga gasa nga angay natong pagagamiton. Pero adunay mga warnings nga dapat natong tan-awon nga posible nga maoy atong hinungdan sa atong kalaglagan. Now, things to avoid, we need to talk about this also. Number 1, abuse of spiritual gifts. Even the Church of Corinth had many spiritual gifts, but they did not use them for the glory of God. Sa ato pa, naunta sila mga abilidad, talento, gasa nga gihatag sa Dios, pero instead nga gamiton nila sa pagserbisyo sa ilang isigkataw, tingali gigamit na nila sa ilang mga personal nga interes. Delikado ni mga kaigsuunan. Naa kay gasa sa pag-awit. Pero imbis nga imong gamiton sa pag-awit, sa paghimaya sa imong Dios, basig gamiton hinuon nimo sa mga pamaagi nga kung diin ang himaya mapaingon na lang gid sa imo. Tingali na kay gasa sa pagpanulti. Maayo ka mo saysay sa balaang kasulatan, pero pwede gihapon magamit ang kanang kamaayo nimo manulti sa pagpangilad sa imong isigkataw, bisan pagani may mga magwawali nga dato na lang. May nato nga mga sa ganini, bisan pagani kaning mga speaker sa mga telebisyon nga kung diin they talk about God, they talk about Jesus Christ, they talk about sacrifices, pero they are living a very lavish lifestyle. Kaya nga naman, gigamit nila ilang pag-istorya, ang ilang abilidad sa pag-istorya, aron nga makapangilad sa ilang isigkataw. Pwede na mahitabo, mga kaigsunan. Another thing, do not think too highly of yourself. Do not be arrogant and haughty, saying to yourself na they are lucky to have me. Ang dapat yun nga may tabo ka nato nga samtang kita gapagamit sa Ginoo, mahimo tang mapainobsanon sa atong kaugalingon. The more ka nga associate sa imong mga kaubanan, the more nimo makita nga dili gid ay nga ikaw ang pinakabida sa tanan. Na may gitawag nato nga sa ganina kanang una-una nimo nga ikaw na'y pinakaimportante sa tanan. So it could be nga ang imong mga abilidad maka-enhance not enhance but makapaworsen sa imong narcissistic nga behavior. Na yung mga tao nga sama ni ana, ganahan sila mo trabaho, bisan dili bayran pero ginapakpakan, gina-appreciate sama ni ana, pero pag abot sa panahon nga kita nila nga murag dili na sila gyud nga perminti ang highlights, and then mausab ang ilang mga kinaiya. Malain, magsige nagpangaway kay gusto nila nga sila gyud kanunay ang bida kung unsa manggaling na nga salida. Anyway, ikatulo, do not become busy with serving God that you neglect your relationship with Him. Kani pahinumdom gini kanatong tanan. Bisan pagani sa akong kaugalingon. I always tell myself nga, basin sa akong pagserbisyo sa Ginoo, napalayo na hinuon ko sa Ginoo. Because it is very possible nga I'm doing the work of God, pero wala na ko'y personal communion ngadto sa akong Dios. Nagaampo ko sa publiko pero wala na daay ko'y personal nga mga pag-ampo nga may pinakaimportante sa tanan. So posible na siya mahitabo mga batanon samtang ta nagapagamit sa Ginoo. Ikaupat, avoid saying yes to everything. Sometimes you can have difficulty saying no because you are very unselfish and focused on the needs of others. Mao ni ang akong weakness. My wife, kabalogit siya ni. Ako mga mentors, kabalogit sila. Ginabadlong ko nila kanunay. Because I have the hard time to say no sa mga invitations nga masakripisyo usahang pagtulog, madelikado ang pagbiyahe. But anyway, I'm still learning sa akong kaugalingon. I believe the same with you, young people. And then, sunod, the tendency to feel inadequate and unqualified for spiritual leadership. Sometimes mauni. Ma-insecure tas tong kaugalingon kay naghuna-huna ta nga murag dili ra gid ta ngayan. Pero makaingon ba ko nga arang-arang kung ingana atong pagbati, atog yung itugyan sa Ginoo. Matingala lang ta. Mo hatag ko og example. For example, ako nga tao ulawon man gyud ko nga tao mga kaigsuonan. Maulaw gyud ko. Pero nganong gatindog man gusto bangan karon sa mga tao og magistorya, tubangan sa kamera para magistorya niini. And I know this is very risky because akong gina-expose ang akong kaugalingon. Exposed to criticism, exposed to commit mistakes sa akong gipangistorya, pwede i-criticize akong ginapangistorya, pwede sila moingon nga imo-imo ra na. But why I am doing this? Because para sa ako nang gitugyan sa Ginoo ni.
Sa akong huna-huna, naipanahon tingali maulawan ko sa akong pagwali. Pero kung ang akong Dios willing man nga luwaan yang nawong nagpalansang sa krus para sa ako, so unsa ra gid ni nga sakripisyo akong ginabuhat. So mga young people, ang ato lang gyud nga i-avoid kanunay nga bation nato nga dili kita angayan sa punto nga dili na lang kita magpagamit sa Ginoo. No, kung bation nimo nga dili ka angayan, itugyan sa Ginoo, dili ka mo atras ug dili ka mamalibad kung say buluhaton nga gihatag sa Ginoo nimo, because ang atong punto ra ani, ang atong focus ani is to build the body of Christ. That is very, very important. Ang atong ginahimo is pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. So, kung lawas man ingon pagani no, nga ang lawas, ang iglesia is murag lawas ya. Ang atong Ginoo, ang si Kristo, ang atong ulo, kita kabahin ta sa atong mga lawas. So, even though we are just small portion of this body, but if you are doing your best, if you are faithful of what you do, mahimo gid ka nga kabahin sa kalambuan ug sa kadaugan sa buluhaton sa Dios ug sa buluhaton sa iglesia. Now, nganong ako maning gitagaan gyud og kabugaton mga kaigsuonan. Bisan pa nga wala ning appointment nako sa pagwali. Ako na nidaan nga ginabalik-balik sa mga young people because I can still remember when I was still new sa pagpangalagad. Nagi nagtambag sa ako nga dili gid ko kalimot. Giingnan ko niya. Daghan ra bang mga cases nga dasig kung bag-o pas pagpangalagad pero nagkadugay, nagkaluya. Pero ingon pa niya sa ako, timan ilang ni aron nga dili gid ka maluya sa imong pagpangalagad. Tulo ka mga butang nga imong tagano pagtagad. Ingon pa niya, una, ang pagbasa sa Biblia. Ayaw gyud undangi. Be faithful in reading your Bible. Kay mauni ang pagkaon sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi. Kung dili na ka mabasag Bible, mamalnourished na ka, magluya gid ka kadugay. Mao na iyang giingon. Ikaduha, ingon pa niya, your prayerful life. That's correct. Manang pag-ingon nga, prayer is the breath of the soul. I think it's very true. When you stop praying, then you stop breathing. Mamatay gid kadugay ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Katulo, ang constant nato nga pag-appeal sa ministries, sa buhat sa Ginoo. Para sa ako manggod, this is now the exercise part. When you exercise, when you do something, when your communion is in action na, diri ta mamalig-on gyapon sa Ginoo. So bisan pag himasa kag Bible mainampuon ka, pero wa kay apil-apil sa buhat sa Ginoo, wa nimo na practice kung sa imong natun-an o kung sa ang imong gipamalandong. Murabag sige ra kag kaon pero wala kay exercise. Mahitabo mahimo kang sa ganini obese. Maingon akong spiritual obese na ka because you are not exercising yourself. Especially sa buhat sa Ginoo. So, the more tagabasa sa Biblia, the more unta ta madasig sa pagserbisyo sa atong isig katao. The more ta nagaampo, the more punta ma-encourage nga gamiton ang atong mga gasa sa pagtabang sa atong isig katao. Because in the end, sama atong sambingay sa talanton. Dili tungod sa kadaghanon, sa gasa nga nadya sa imo, dili tungod sa applause nga imong madawat, dili tungod sa compensation nga mahatag sa imo, nga ga-determine sa kadaugan sa buhat sa Ginoo. Unsay pinaka-importante? Nga madunggan nato ang atong Dios maingon, well done, good and faithful servant. Now, let us not forget, the Bible did not say, well done, good and successful servant. Because sometimes ang success nahimo siya nga maingon nato nga subjective sa pagtan-aw sa tao. Pero ang gusto sa Dios lamang kanato mahimutang maayo ug matinud-anon nga iyang mga sulugoon, iyang mga magbubuhat. Buhaton ra gid natong pinaka-faithful nato nga mahimo. Dili lamang nga tungod kay makita kas kamera. Kung naa kaluyos kamera na itong mga young people nga nakaroon nag-operate sa kamera. What it is to be faithful. Boring. Tingali gunit ra kamera, sige bantay-bantay. Di ba sila makita? Ganahan po tingali ni sila nga makita dere. Pero kay, di man sila makita, kay ga-operate sila sa camera. Pero, by doing so, sa ilang pagpaningkamon, sa ilang faithfulness, sa ilang buluhaton, nahimo nga madaugon ang usa ka production like this. So, some are just on backstage. But without them, wala gay kadaugan. Kaya ang gusto sa Dios kanato, faithful lang gyud ta. Nga usahay, dili ma-appreciate atong ginabuhat yang people,
pero be faithful kay ang Ginoo nato sa langit nakakita sa tanan. Kay kung pwede nga na magay tao nga kung naas tubangan sa mga tao, grabe kayo ka bongga, kana ipakita gyud nga murag maayo gyud. Pero gani kung siya na lang wala man niya ginabuhat ang iyang the best o maingon nato nga dili man day tinuod nga matinud-anon. Matinud-anon lang na nagatan-aw. Unsay sugdanan? Nabisag walay nakakita, pero ginabuhat namo nimo ang pinaka the best sa tanan, knowing nga ang Dios nakakita. Because I always remind myself of this. True success in ministry is not defined by numbers. Kaya usually when we evaluate numbers, man gyud na. Pero ang tinuod nga success sa ministry, but by the faithfulness of the stewards in the end, only God can measure the truest success of the work. And let me repeat that. True success in ministry is not defined by numbers, but by the faithfulness of the stewards. In the end, only God can measure the truest success of the work. Tapuson ako ni sa usa ka sugilanon nga nabasa na ako sa Biblia nga akong diin. Naadaw ko noy usa ka janitor nga samtang siya nagalampaso. Kana bang galampaso gid sag maayo nga bisag wa na nagatan-aw kay usay ba kana atong mga cleaners no like sa mga cities. Hugaw na pagkagabi but when you wake up in the morning, grabe gid kahinlo ang atong mga syudad. Why? Because at 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock in the morning, ang manilhigay na grabe ng panilhig nila samtang wala pay daghang sakyanan ug daghang mga tao. So dili na to ma-appreciate ang ilang ginabuhat. Pero actually kung gamata kag sayo makita nimo sila. Grabe nilang paningkamot. So naay sa ka janitor nga, grabe giniya nga lampaso. Bisag way nagatan-aw, sumala sa sugilanon. So maingon na to nga murag illustration ra. Mura daw ko ma-imagine sa author dito sa langit. Nga ang iyang manulunda, manawag og laing mga manulunda, moingon nga tan-awan ninyo ang kaning nga tao. Kaning tao nga akong ginabantayan. Tan-awa siya kung giunsa niya paglampasok, kung sa maayo siya maglampasok. Yung pa niya, nga sa punto nga manghunong ang tibuok langit para i-appreciate ang usa ka faithful nga tao nga bisag walay nakakita sa iyang nga trabaho. Walay tawo nga nakakita sa iyang trabaho pero ginabuhat niya ang pinaka-the best niya. In the same way, mga young people, samtang nagabuhat ta sa bulaton sa Dios, bisan pagdili Global Youth Day, sa simple ni mga pamaagi, sa pagtabang sa imong isigkata, pag-offer of prayer, pagtabang sa usa ka tiguang, sa mga buluhaton, or pagtabang sa usa ka bata nga nagkalisod, by even secretly helping people, always remember, whole heaven can stop just to appreciate you. That is just an imagination. But how wonderful that is kung ato nga makita. Because in reality, wala gyoy matago sa Dios. Wala gyoy kawang sa Dios. Ang tanan natong gipangbuhat alang sa iyang himaya, na record na sa langit, gi-appreciate na niya. So mga batanon, kung sa may gasa nga nadiha kanimo, gamiton ginato alang sa bulaton sa Dios. Always remember, if you experience salvation, the natural reaction is to serve. And the more we serve, the more we appreciate the salvation that we have. Let's pray. Mahigugmaon namong Dios, salamat sa imong paggiya kanamo. Labi na karong kagabihon sa imong mensahe. Simple ra kayo nga mensahe, Amahan, ug pahinumdom. Apan, kung ang balang Espiritu magalihok sa mong kasing-kasing, maghatag kanig dako nga kabag-uhan kanamo. Busa naghangyo kami ng mga taknaa, nga imo untang igabutang sa mong una-una og kasing-kasing ang kaimportante sa pag-apil sa buhat. Sa bisag unsa man nga gasa nga naa kanamo, tabangi kami, Amahan, na samtang magabuhat kami, ikaw magauban, magatabang kanamo, nga kami magiyahan, maghatag kanamo kaalam, labaw sa tanan mapinobsanon nga kasing-kasing. Og daghang salamat sa kinabuhi ni Jesus Christ na nahimo namong example sa pagserbisyo ngadto sa among isig katao. Iyahi lamang kami, tudloi lamang kami. Og salamat sa imong pagpailob, Amahan, ug pagpasaylo sa among mga kalapasan, among gitugyan ning tanan, kauban sa mga young people namo karon nga nag-aapil sa buhat, ikaw ta makig-uban kanila sa ngalan ni Jesus. Amen.